Ladies and gentlemen, CIT tops again. Malang puso na sab ang Cebu Institute of Technology University o CITU sa patap sa laing board examination. Nipatigbabaw ang tulo nila ka electrical engineering graduates sa Registered Electrical Engineering Licensure Examination kon REELE nga gipahigayon pag Agosto 24 ug 25 karong tuiga 2024. Ang Manya cum laude graduate sa maong university nga si Christopher Regino Maranga ang first placer sa REELE Lukop Nasod. Laing top-notchers mao silang Jane Edge Sayago nga nakakuha sa 4th place ug John Dale Quinones sa 5th place. Mipadayag si Maranga nga sakto ang iyahang desisyon nga mukuha sa board exam karong Agosto kaysa sa niadtong Abril tungod buot niya nga masigurado nga ma-top placer sa maong pasulit. Kapil ko masayangan ko if dili ko mo-push for top-notcher mo tong ni-ask ko sa akong parents with the recommendation ko ni Sir Ratilia o Coach G. Nga mag-August kay masayangan to if dili ko mo aim for the top ba. Karon pag-August nga review, kabantay ko nga nadyo improvement. Siya improvement ba compared sa last review. So matong nalipay rin ko nung kay... Ang top 4 o gang nag-inusarang babay sa tulo ka top notcher sa CITU nga si Sayago, misaysay sa dakong hagit sa pagdungan niya sa pagpanarbaho o pag-review sa board exams. Dugang sab niya nga gawa sa pagtuon o pangandam sa board exams, makanunayon siya sa pagbisita sa simbahan o mutambong o misa. Yung trabaho ko, like akong gidungan full-time work. Ako matin ako graduate kay ni sa full-time. Ako routine na ito kay... Kanang lihang yung po sa akong work na 4:30 PM, mo-out na po kay ang klase ato ni Sir Onyate na mo kay 6:09 PM. Ang ako rin yung i-follow kay kung unsay gigatag ng review center ng material, kung nasa'y assignment, and sira na po, ay nanaa. And then, ang wala, ang consistent record sa akong day is to attend mass and to visit the Holy Sacrament. Samtang mipaambit sab ang top 5 nga si Quinones sa iyahang mga sakripisyo aron magmalumpuson sa board exams o ang iyahang mga plano sa mga maabot nga katuigan. Ang mga bad habits na gitangtang ako sa akong kabibyo kay kanang agdugay na madulog kay ang dugay ko matulog kay medyo mo dismakuan ko ang manuna ako ang pagi and planning to one work here in the Philippines for 4 years to accomplish my contract with the UST. I need to not only work for 4 years in the Philippines, but the kind of graduates. Labaw ang kalipay sa faculty members o pango sa university sa ilahang mga top notchers. Sukad pa kaniadto nakatala na ang CITU og 89 ka mga first placers og kapensyetisyentos ka mga top notchers sa mga board exams. Nasairan nga magpadayon sila sa pagpalambo sa ilahang mga engineering programs. Gani usa sa garbo sa Electrical Engineering Department sa maong tunghaan nga kasagaran ng ilahang mga faculty members, mga king or queen of engineers or batch valedictorians, first placers, Latin honor holders ug mga top notchers. We have one of the best faculty among schools. I have 2 queen engineers at my disposal. I have 1 king engineer. I have 1 first placer. 2 second placer, 1 seventh placer. Aside from that, magna cum laude and other practicing electrical engineers at my disposal. Gani nagkanayon si Engineer Gentry Onyate, ang coach sa mga top-notcher o faculty sa EE Department nga consistency, persistence, and passion maoy pundasyon sa mga top-notchers gikan sa ilang departamento. We can see the potential sa some student is that kinagaling, there is passion for the profession. Determined siya nga mahimo nga and he is quite managaling persistent and also consistent. And kaya mo yung importante to be a top-notcher. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.